Naa ta roy bisitang pari nga murag foreigner og nawong. Pero kamo dinhi sa taga San Vicente, kadaghanan ninyo nakaila niya. Kay dinhi man siya nagdikon og dinhi sad siya naordinahan sa pagkapari. Father Evaristos. Salamat, Padre. Ni bakasyon siya dinhi kadiyot mga pila ka adlaw kay gusto siyang muhigda sa atong kwartos kumbinto kay kadtong balay diha ni Cafe nga sa dakong gugma og pagpaubos mitugot siya nga atong gub-on diha sa ni siya gaistar atong balaya. Ambot ka karon og sa iyang paghigda didto, lipay ba ka ni siya. So kini, mga igsuon, nga mga panghitabo sa atong kinabuhi sa maanang gikan sa pagkaseminarista, karon na pari na sama nako, sama ni Father Evaristos. Karon usa na siya ka spiritual director sa ila sang seminaryo sa MLCC. Usa na siya ka timailhan nga nagpadayon ang buhat sa kaluwasan, ang buhat sa paghimo sa mga tao nga mahimong mga anak sa Dios. Buhat kini sa Espiritu Santo. Mao nang si Juan, nagbunyag siya sa tubig para pag wagtang sa sala. Pero wa siya magbunyag sa Espiritu Santo nga maoy makapahimo natong anak sa Dios. Ang mobunyag ra ana mao ra sad ang tinuod nga anak sa Dios nga mao si Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Lingay mong tupad ing na nahibaw kang anak ka sa Dios. Nganong mura magnakalitan ang uban? Wa mo kahibaw nga kitang tanan, labi na tang mga binunyagan, anak na ta sa Dios. Pero practically, ang tanang tao giisip na sa Ginoo nga iyang anak. Duna lay mga anak nga muila sa iyang amahan, naa say mga anak nga dili muila sa iyang amahan o ginahan. Hain man mo nabilong, naa mo's niila sa amahan o wa mo ila? Kinsa dinhi ang moingon, "Pader, ako niila gyud ko nga anak ko sa Dios Amahan"? Taas ang kamot. Ang di mo isa, iya siyawa. Ah, ana ha. Nakaron, unsa may timailhan nga kita miila nga anak sa Dios? May kaing pagka-discuss ni San Juan sa atong unang pagbasa. Unsa may iyang giingon diri? Nasayod kamo nga si Jesus, si Kristo matarong, busa angay ninyong hibaluan nga ang tanan nga nagbuhat sa matarong anak sa Dios. Lain na sang lingi sa imong tupad ing na matarong imong gibuhat gahapon. Naghapon ba, matarong imong gibuhat? Kanang magsigig yaw-yaw ang ginikanan sa anak, matarong iyang gibuhat? Kanang bana nga mangabit, matarong iyang gibuhat? Kanang asawa nga masuko sa banang nangabit, matarong iyang gibuhat? Di gyapon. Kanang magsigig palit og slot, matarong iyang gibuhat? Ah, suga niyog tingog ka. Kanang pari nga di gyud mohunong og pamaligyag slot, matarong iyang gibuhat? Ah, ayo. Kanang dili mo palit og slot, sige lag paminaw, matarong iyang gibuhat? Mga igsoon, daghan nato nga magsigig simba, magsigi og sangpit sa ngalan ni Hesus, magsigig pangayo og mga kaayuhan gikan ni Hesus, magsigi paganig kanta anang "Come Holy Spirit, I need you." Sa panang sumpay na, "Come Holy Spirit, I pray." Maghimo pa og mga prayer service, maghimo pa gyud og tagaan pagyugasa aning gift of tongue, pero nagbuhat og dili matarong. Mamakak lang yapon, manglibak lang yapon, sige lang yapon pangaway anang wa mo bayad sa utang. Pila na katuig wa gyud tinggi ang iyang silingan, apil ng iyang mga kaliwat na pagani usahay wa tinggi ang iya gyong igsuon, pero siging simba, siging usahay pa gani mo donate pa gani ni simbahan, kusog pa kayong muhatag og donasyon, pero dili gani mulingi sa iyang kontra kuno, kontra sa politika, kontra sa business, kontra sa ilang pamilya. Mao ni ang subo kayong realidad karon sa kalibutan mo na pinaagi sa atong buhat og mga pulong, i-renew nato karon, bag-ong tuig man, mo-renew ta sa atong pagkaanak sa Dios, pagkaanak ni Maria. Mao nang duna tay debosyon sa Sacred Heart of Jesus kay kada Biyernes, unang Biyernes sa buwan, at least ba, kada unang Biyernes sa buwan, ma-check nato atong heart. Liwat pa ba sa heart of Jesus? Hindi ko no, lingya ko no imong tupad. Ingna, pareha mo og heart ni Jesus? Napopareha ra? Kanang sibo-sibo ra? Ah. Ang nakalahi lang kay ang heart ni Jesus wa gyud to'y mansa. Pareha sa to sa heart ni Mary. Mao nang naa tay alliance of two hearts. Pero ang ato, daghan kay buling. Daghan kay buling. Mao na nga niingon sad si San Juan dire, ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios, kay ang nagpakasala mao man ang paglapas sa balaod. Mianhi si Kristo aron pagpasaylo sa atong mga sala, ug siya walay sala. So ang ato diyang buhaton aron maliwat ta sa kasing-kasing ni Jesus, mangayo tag pasaylo. Atong palimpyuhan ang atong kasing-kasing. So ang ato rong kalimpyo dili na tungod kay wa ta kaagi og hugaw sa sala. Ang atong kalimpyo naa sa pag pangayog pasaylo og sa paghatag og pasaylo. Sa atong political arena karon, mao na ilang analysis, aligre kuno ning 2025 kay mag midterm election, naa sang impeachment, nia ang rally nato mga igsuon nga naa sa Iglesia ni Cristo, nagplano na nga maghimog dako kay rally, ambot madayon ba na karong January 13, 2 ka Lunes gikan karon, tungod kay mangilabot sila sa mga isyos katilingban nga politikanhon, dili tungod kay moapil tingali sila sa politika, kundi ilang ipadangat kay mga lumulupyo man sad sila sa Pilipinas. Kita mga lumulupyo man ta, we are citizens, dual citizenship maning ato, citizens of God and citizens of the Philippines. Mao nang duna tay katungod nga mo pagawas pod sa atong mga gitawag nato gibati og na katunan og na pamalandungan mo na magrally ang Iglesia ni Cristo ug ang ubang mga sectors tungod kay duna sad sila'y gustong ipadangat. Ang nindot unta nga buhaton taning tanan, election, impeachment, unsa pa na diha, rally sa ngalan ni Jesus. Pasabot, ang atong kontrahon dili ang tao kung dili ang sala. Mao gina importante kayo kay magsige tag kontra sa tao, basin og ang atong gihigugma ang sala na. Mao na si Jesus, ang iyang gibuhat, hasta sad si Maria, practically ang tanang mga santos, kontra nila ang sala. Pero love kay nila ang makasasala. Wa gid sila makasasala. Mo lagi na nga nianhi si Jesus aron pagpasaylo sa mga sala. Nya unsaon nimo pagpasaylo ang mga sala kung di nimo higugmaon ang nakasala? Mao ang uban maingon ako, "Father, andam man jud ko mo pasaylo niya, pero dili pa ko ready." Eh, may kay imosmos ang naong. Ganos ama ka mahimong ready? Unya nagdi na kasakitan. Unya nagdili na ka bugatan. Di na maoy. Si Kristo nagbitay sa krus. Sakit kay ito. Bugat pa gyud kay ito kay so na kay nagbitay siya sa krus. Pero unsa may una niyang gilitok sa dihang pito na lang ka pulong ang iya gyung mahimo kay perti na niyang luyaha, hapit na siya mamatay, kanang siete palabras? Unsa may first gyud niyang gilitok? Bawo mo? O, sa mo'y paminaw siete palabras, sige lang mo kaog binignit. Ah, mayroon ay trabaho nga tag binignit na la kaog binignit na taas ng sugar. Kuan, ang unang gilitok ni Kristo, "Amahan ko, pasayloa sila kay wa masayod sa ilang gibuhat." Kada unta higayon nga atubangon tag makasasala, kana gid untay una natong litukon aron magkasinabtanay ta. Dunay mga accusation nga ang impeachment biased kay nagsige rag tan-aw sa apan sa usa ka tawo, wa sa tan-awa ang puparihag apan nga tuwa sa laing tao, tuwa sa laing leader. Kay ngano man, matud pa sa accusation nila sa atong mga analyst, biased. Unsa man ang biased? Kanang biases, gisintro na nimo sa tao. Kay kung ang plunder og ang sana pagbudhi sa pagsalig sa nasod maoy hinungdan nga i-impeach ang usa ka opisyal, atong tan-awon ang tanang opisyal gikas presidente hangtod ngari sa ubos nga impeachable. Tan-aw na to, wa ba sila'y kalapasan? Kay maura man ang lapasa, di ba? Nya wa day laing opisyal da nga impeachable nga nagbudhi sa atong nasod. Kana ra gid ang usa. Mao na kay nakasintro man tas makasasala, dili sa sala. Kana sang misuse of ila kuno dihang mga funds funds nga gi-entrust nga milyon milyon, bilyon bilyon pa gid ng ilang mga kwartang gikuptan na perti na noong hapit na tawa na kwarta sa atong nasod, mangutang na ta. Yun ang kana mangutang tag pila to, hapit mo 3 trillion para lang ang atong budget nga 6.3 kuno kapin nga trillion para karong tuiga makumpleto, mangutang tag trillion. Nya ang atong utang karon kuno ngadto sa laing-laing mga nasod niabot na amot og total ba na o man sa kumo check og apil bang local loans na to ana nanas mga 16 trillion. Kabayad pa katana. So ay kuno niyo divide by 16 trillion pesos divided by 120 million katao. Apil na ng mga bag-ong na tao, mga 120 million man ta ka Filipinos. E, i-divide ko no ang 16 trillion by 120 million. Og mauli na mo sa inyo, so ay nag-divide. Pila pilay utang sa kada Pilipino nga gipas-an tungod anang 16 trillion nga utang? Sige. Hasta nang imong anak nga napas imong tiyan, ato na lang nang assignan og utang kay inigawas ana, muhilak na, moingon na siya, "Utang! Utang! Utang!" Ana, ma, dili na na, "Uha, uha. Uhaw, uhaw." Mao na uhaw, uhaw mo kuno na ikos bata, mo na patutuyon dayos mama. Karon moingon na, "Utang, utang, utang." High school pa ko sa una, 1980s, giingnan ako sa naay mga professor namo sa social studies, yan na, moingon ang kada Pilipino karon, luoy kay ta, kada Pilipino naanay gipato nga 5,000 nga utang, 5,000 pesos nga utang. High school pa ko ato. Abi na kog nabayra na to. Karon hapit na ko matay, tiwasono na ko, ni dako man noon. Sa ato pa wa ito bayari. Ni dako man. Oh. Pila man ang trillion be? Kanang trillion, pila man na ka kanang zero? Ang milyon, 6 ka zero, ang bilyon, 9 ka zero, ang trillion, 12 ka zero. Anya kay 6 ka zero man to katong milyon, 120. Atong kwaon ang 6, kwaan og 6 ang 12, 6 na lang ka zero, mahimong 16 million. 16 million divided by 120. Anaon ta lang pagkwenta. Nya na pa magi usa ka zero, kwaon na nimong zerong usa, pila na? Mahimo na lang tong kuag usa, mahimo na lang 1.6 or 1,600,000 divided by 12. Ang ana. So, 16 divided by 12, 1, niya, 12, napay 4, niya, napag 40, oh, mga 36, 3, naas mga 120, 120,000 kada tao. Ah, bugo mo ko ng math, pero mo ni akong nakuha na mo, tanawa lang ninyo. Sa una, 1980s, ang akong utang, ang akong share sa utang sa Pilipinas, mga 5,000. Karon mga 120 na. Bisag 100,000 lang. Kabayad pa ka na. Lingi ay mong tupad, ingnawa kay personal nga utang. Ingna imong tupad ba? Ingna, nahurot na nimog bayad imong personal nga utang. Naa pa gitay personal nga utang. Kita ba natay personal nga utang? Nya mo ambit pagitag mga labing minus 100,000 sa utang sa atong nasod. Uy, mga leaders, leaders sa nasod nga Pilipinhon. Huna-hunain taon, pila ka tuig gikan karon, di ka nimo increase na sad ang among share sa utang. Nya makautang man kita ani kay wala may subsidy ang PhilHealth karong tuiga. Nya di man ta kasaad nga di ta masakit. Ah, na ni ari nako diri. Father, tabangi ko kay wa gyud ko ikapa-ospital nako kanang ngadto sa kuan ana akong itudloan sa atong mga ahensya sa gobyerno. Pader, nahurot na namog libot, 5,000 ra gyud among nasiguro kay wa na kunoy budget. 5,000 la ilang nasiguro. Nya papunduhon sila sa doktor kay operahanan man, papunduhon sila mga naas mga 60 to 70,000. Pobre, naningkamot nga mabuhi paunta, magpaopera. Nya ninganhi sad nato minus kay tarog kolekta. Kay naniguro mo sa mga tao inigsimba nga para ba tao ni pliti para nigamay sad ang ihog sa kolekta. Muna decrease tanan. Mangandoy ta. Unsa may makapasulbad ani? Dili ang atong panag-away, dili ang pagsigig tinulisukay isip mga politicians o mga kaning gitawag og mga followers sa mga politicians, kung dili musunod ta ni Jesus. Musunod ta sa gugma ni Jesus, musunod ta sa pagkamapasayloon ni Jesus, sa pagkamanluluwas ni Jesus. Maglinuwasay ta sa usag-usa. Dili ang atong kaugalingon ang atong luwason, kung dili ang atong isig ka Pilipino. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ingna sugod karon, Sabat nako, inasugod karon, mo volunteer ko, luwason tika. Ana ha, luwason tika. Ana, gi manindog na ta.